song unto the Lord. Let your song be sung from mountainside. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanasa kanimo. Gisaulog ron sa simbahan ang pista ni San Benito Abad or Saint Benedict Abbot. Usa kini siya ka inila nga leader sa simbahan o gitawag ni siya the Patriarch of Western Monasticism. Natao ni siya sa mga 480 AD, niya namatay 547 AD, mga 67 years old siyang namatay. Apan nakabot niya ang dako kayong kalambuan nga nahatag niya padung sa simbahan, labi na gyud sa monastic life. Munang daghan ron nga mga Benedictine communities kaysa iyang panahon nakatukod siya og mga 12 ka mga grupo sa mga monks. Uban kaniya atong ampo nga unta matukod ang daghang mga katilingban nga nagtuos Ginoo ug ang ato usab nga mga pangulo sa mga nasod magtamod unta sa mga pagtulunan nga makapahiusa ug makahatag og kalinaw sa katawhan, dili ang gubat ug panag-away maoy mo lambo. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit ani ato mga slots, hatagan unta sa tinuod nga kalinaw ug kahiusa sa ilang kinabuhi, labi na sa ilang mga pamilya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios nga naghimo kang San Benito nga abad nga halangdong magtutudlo sa pag-alagad kanimo, itugot na ngamuyo kami nga palabihon namo ang imong gugma labaw sa tanan ug nga maglakaw kami diha sa pagtuman sa tibuok kasing-kasing sa imong mga sugo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ang Ginoo miingon, gihigugma ko ang Israel sa bata pa siya,
gitawag ko ang akong anak nga didto sa Ehipto. Dihang gipunayan ko sila pagsangpit, nag-anam hinuon sila palayo kanako. Nagpadayon sila sa pagsimba kang Baal ug sa pagsunog og insenso sa ilang Diyos. Ako'y nagtudlo sa Israel sa paglakaw ug nagkugos kaniya, apan wala siya masayod nga ako'y nag-amuma kanila. Gihigtan ko sila sa mga pisi sa kaluoy ug lig-ong higot sa gugma, ug nahimo ako nga ilang magtatabang sa pagpagaan sa ilang yugo, ug miduko ako aron pagpakaon kanila. Unsaon ko man pagbiya kanimo o Israel? Unsaon ko man sa pagtugyan kanimo ngadto sa laing kamot? Unsaon ko man paghimo kanimo nga sama kang adma? Unsaon ko man paghimo kanimo nga sama kang sibuyem? Dili buot ang akong kasing-kasing ni ana, ug misamot ang akong gugmag kaluoy kanimo. Dili ko ipadayon ang pintas kong kasuko, dili ko gubon pag-usab ang Israel, kay ako, Dios man, ug dili tao, ang balaan uban kaninyo, ug dili ako muanha kaninyo, diha sa kasilag. Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Dios. Pakitaa kami sa imong nawong Ginoo, ug maluwas kami. Pakitaa kami sa imong nawong Ginoo, ug maluwas kami. Magbalantay sa Israel pamati, gikan sa imong trono, diha sa kirubin padanag, dasiga ang imong gahom. Pakitaa kami sa imong nawong Ginoo, ug maluwas kami. Sa makausapa o Ginoo sa kagahuman, dungawa kami gikan sa langit ug tan-awa, at di man na pag-ayo kining parasan, ug bantayi ang gitanom sa imong kamot nga tuo. Ang anak sa tawo nga imong gihimong makusganon. Pakitaa kami sa imong nawong Ginoo, ug maluwas kami. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatamong kaluwasan, kalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kon balangay, pangita kamog tao nga moabi-abi kaninyo, ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo ni adtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw, apan kung dili bakwia ang inyong panghinaot. O kung anaay balay o lungsod nga dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita og taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi kini sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa mga daghang maayong punto nga makuha nato sa atong unang pagbasa hangtod sa Ebanghelyo, kining pagsilot sa tao nga dili mudawat sa sinugo sa Ginoo. Kanang mosalikway ba sa sinugo sa Ginoo, doon na gid ay silot. Kinsa may mosilot? Kinsa man? Ang Ginoo o tao? Hinay magtingog. Ang Ginoo. Muna ang ato lagi yung buhaton, siguro nato nga usata sa mga misyonero sa Ginoo. Kana bang usatas mga buutan nga mga sulugoon sa Ginoo sa pagsangyaw sa iyang maayong pagtulunan diha sa atong pulong ug sa atong buhat. Sama ni San Benito or Saint Benedict, ang iyang kinabuhi iya gyung gihimo nga instrumento sa kalinaw ug sa pagka-limpyo, kanang purity of heart and body, holiness in general of life. Muna nga ning kuan siya, ning attract siya mga tao, bisag nagpuyo siya nga nag-inusara dito sa Kabingawan, ming anam-anam og duol ang tao ngadto niya, murabag na magnet ba tungod sa iyang nindot kaayo nga kasing-kasing og hunahuna, og nakahatag siya dako kayong giya unsaon pag kabot ang langit dinhis kalibutan. Kani gyung pagpuyo nga
mahigugmaon unya iyano nga kinabuhi. Muna ningos Kristo mulakaw gani mo ingnan niya yung mga apostoles anang simple lang nga kinabuhi. Way dadag kwarta, way ilisan, wa gani sa to, way sandalyas, way sungkod. Nindota no? Anang kuha na gyud ba? Mao man ni ang kinabuhi sa mga munghi. Adto sila ngadto sa Kamingawan. Anang wa simple gyud kay kinabuhi. Pero naa ang kabalaan. Kamo ganahan mong mudawat og mga tao nga iyano kay kinabuhi. Kanang way hapit ilisan, way kwarta, ganahan mong mudawat ana mga tawhana. Ha? Hugaw na kay ignaw, kay sige lakaw. Nya way permanent address, ganahan mo mudawat o dili? Ana silutana na mo. Sagaran na ba nato ang atong dawaton kana giyong luho kayog sinuluban, kanang dikurbata, executive kayog naong sama ng mga pari, makiilhan nimo inila pari ni ato ning dawaton, labaw na gyud obispo ni asos, karag-karag yung kagdawat, konsihal ni, barangay captain ni, mayor ni, asos, berarti na ito makadawat. Pero kana ganing tao nga yano kay ignaw, wa gani ligo-ligo kay wa na gikakaligo niya, sigahon pag yung mata, way kwarta. Unsa may imong sunod ahon-ahon? Unsa man? Nigpanuktok na nila unsa imong buhaton? Oy, imo sang analyson, ayay kawatan man ni, mura man nigtulisan og naong. Di ta ni dawaton. Mao na din ang panahon na nga silutan atas Ginoo. Muna kana mga tao nga dili mo dawat sa mga yano nga tao, kasagaran sa daan nila way kalinaw. Hadlok ka na sila. Nang dali kay mahadlok, dali maratol. Sige, lingya imong tupad, ina dili ka dali mahadlok. Di ka maratol. Dali kay mahadlok. Mao na diri sa atong unang pagbasa gi pahibalo gyud diri sa Ginoo, ingon siya, ako bayay nagpakaon ninyo, ako'y nag-atiman ninyo, ako gani mo'y nag-agak ninyo, pero wa mo kaila nga ako di ay nag-atiman ninyo. Labaw sa tanan, wa pagyud mo padayon pagsunod nako, namiya mo nako. Mao na ang Ginoo, bisan pag nibiya taniya tungod kay maayo man gid siya, matud pa niya, dili nako idayon ang akong pintas nga hukom kaninyo. O aron dili madayon, siya maoy ni anhis kalibutan. Ug unsa may iyang paagis pag-anhi, nagpuyo siya isip kabus nga tao. Si Kristo nga mao ang Ginoo nga nahigugma nato, nag-agak nato, ni puyo sa tumang kakabos. Ngano man aron ipakita niya nga kinahanglan kita moila nga diha sa mga kabos, diha sa mga timawa kayo nga mga tao, anha ta diha maluwas. Kana mga taong naay panginahanglan, maunay makaluwas nato. Ngayon ang utana nako, Pader, ang akong bana dugay na ning nibiya sa amo. Niya karon nibalik ngayog pasaylo, di na ko ganahan mo dawat kay dugay na kay siya. 35 katuig, wa siya'y pakialam sa among pamilya. Karon kay nasakit na, naghangyo-hangyo na nako nga mubalik. Unsa man ni dawato ni nako, dili. Kamong mga asawa og ingon ana inyong bana 35 katuig, way pakialam, wa na gyud giabandon na gyud ka 35 years niya, nahuman gibiyaas kabit, nasakit, karon ibalik nagpakiluoy nimo. Unsa man
Dawaton dili. O na ang kuan, ang akong gi-advise, gusto ba kang maluwas? Gusto kang malangit? Tubag sa niya sa text, gusto kayo, Father, mo ginay akong pangandoy, mo bitang wa gyud ko magbudhi sa among pamilya, wa ko mangitag lain bisan paghimabay kay akong bana, wa gyud ko nagbinuang. Nako, tiwasan na lang ng imong pagkabuutan. Kay kanang imong bana karon nga nibalik nga nag-agas ng laway, maona na ang presensya sa Ginoo. Maona na siya ang Ginoo nga makapaluwas sa imong kinabuhi. At imanagin na siya. Niyag malagsik na puhon, basig mo balik sa nangadto siyang kabit, suportahi lang yapon. Ana. Mao man ay nahitabo sa mga Israelita. Matud pas Ginoo, ako mong giatiman sa dihang nagkinahanglan mo, sa diha nang nilambo na mo, ningadto na sad mo sa inyong mga baal, nagsimba na sad mo sa mga Diyos-Diyos. Ako lang yapon mong atimanon. Di nako idayon ang akong kapintas nganha ninyo. Nindutas Ginoo, no? Ngilingay mong tupad. Ing nakapila man ka nagluib sa Ginoo. Nakapila. Kapila ka nakasa. Siging balik-balik ang atong sa. Mangumpisal, balik na sang sa. O ang Ginoo, musalikway pa nato. Naniguang na lang gudta. Sige lang yapog pakasa. Klaro na inyong mga naong, masadaan man na. Hasta ning akong naong. Muna, ang kaluoy sa Ginoo, andam kanunay, available kanunay, pero ang iyang requirement, dawata ang akong gipadala, o kinsa man ang iyang gipadala, mga taong na ay panginahanglan. Tanaw ang iyang mga apostolis, ayaw mo pagdag sungkod, ayaw pagdag ilisan, ayaw pagdag kwarta, ayaw pagdag pagkaon. Sa ato pa, kung mulakaw sila nga ingon ana ang ilang kahimtang, gutomon gina sila, nanginahanglan gina sila kahigdaan, nagkinahanglan sila na ay mo pakaon o mo pahigda nila, nanginahanglan. Pasabot, ang tanang tao mo dool nato nga naay panginahanglan, sinugo nas Ginoo. Sinugo sa Ginoo. Mabitan na ka na manganhi din eh. Maingon din na akong ato sekretary niya. Kani Pader ba, sige lang yung balik-balik. Mura man mangingilad na magyugain na siya Pader. Naku, onsa man, gigutom ka. Tigyo mo tuma Pader. Tagay kay ang Ginoo na kay gigutom. Sigahon rabag mata ang Ginoo nga gigutom. Sige lang, tagay lang. Kaya pila may kwarta ihatag ani Pader na patagay lag 100. Sus na naman day kuno roy siyabo nga mapalit 100 sa gyapon. Ako ang ako tatuhuna gamay lay ihatag kay aron dili kasuyop ni barato naman sa kuno ang siyabo karon kay ni kusog mang supply. Mao nang kuamo na demand and supply man na ang presyo, no? Kung kusog daghan ang supply, barato. Niyag minus ang supply, mahal. Ni mahal marag maayo. Ingon sila, sultihan man sa kuan ni mga manuyupay sa nakong kaila. Na problema sila sa una, perti ko nung pangitauno na atong siyabo. Karon ko no, sus, dol-dol sa kuno murag isda. Ambot lang asa na dapita, magukasuway sa pamalitan na. Kanang mga mamalitay kay bao na sila nga midaghan na sila say mo report nako okay na kay Pader abunda na kay supply nako may diay siya na lisod tag pangita pero lahi lang karon Pader mura magsinambugan napay sambog-sambog napay pure pero bisan pa man ang tao usa ka bisyoso nga tao usa ka dautan nga tao muduol na ginanimo nga naay panginahanglan, gigutom, giuhaw, masakiton, ana, way balay. Muduol na siya anang maong kahimtang, ang pasabot ana, unsa man, mauna na siya ang sinugo ni Kristo. Kung ato nang isalikway ka na mga tawhana, silutan ta nga matud pas Ginoo,
Ay man tong iyang giingon diri sa atong ebanghelyo. Hinumdumi kini sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma o sa Gomora, katong gisunog niya nga mga tao ba, kaysa mga tao ni anang lungsura. So kung mo salikway detas mga taong nanginahanglan, ang silot sa Ginoo nato grabe kayo. Muna ang ato mga leaders sa simbahan o sa gobyerno iampo nato nga makamaon ta silang mutanaw sa atong mga panginahanglan. Dili unta ibaliwala unya ang ila na hinuong kaugalingong mga materialistic o kaning sana personal kayong panginahanglan mauragi ilang tubagon. Mobitaw din sa atong parokya, sige gitag baligya aning slots. Unsa man ni siya? Gipadala ko sa Ginoo o wa? Na atay panginahanglan ang atong parokya, pobre kayo. Wa na tay ikabayad sa atong kontraktor kay gasalig ta sa donation. Aw niya magitay kolekta. Kaning misaha karon, kakolekta magita ani. Pero dili igo ba ibayad anang atong dool-dool pas mga 20 million nga bayronon sa atong kumbintos mga contractors. Nagtuo din mo kaning makolekta na toron aning misaha kaabot ning mga bisag 1 million lang. sus, di man gani hapit ikapalit og kuan ginabot. Pero mo na, doon na tayo special nga pamaagi o kini ako ning isigig announce ninyo, palit mo og slot is BF Dag. Ako nasad mong i-update ha sa ato mga slots arong kibaw mo pila pa inyong palitonon. Ang atong is BF Dag nga para sa atong kumbento niabot ng atong halin og 29,087 ka slots na apay 30,913 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Kung makadungog ka ani nya naa kay 500 pesos nya moingon ra ka, di lang kong palitan na ana, peligro masilutan ka. Bitaw kay mura sa kagkatubang iyang apostolis ba nga nanuktok niya di tamo dawaton. Kay panginahanglan man ni sa simbahan, mura marog pulubi, makililimos ang atong simbahan para ibayad sa atong mga buotang mga contractors. At tanawa, human-human na gud atong kumbinto gud. Mga 99% na. Ang elevator na to, human na ang iyang structural, karon ga-install na sa iyagyong, sa ito na, shaft, ang say, kanabang iyabang carriage ba? Kanang mudagandagan nga tos babaw ga-install na nya bayronon man na pero nataod ang structural nga wa pa ta makabayad. Unsa man ay tawag na to sa kontraktor, buangon o buotan? Kusga buotan nya kita nga makapahimos ana dili ta mo palit og slot. Unsa may tawag na to, buangon o buotan? Okay ba na mudaan sa tubag ana nya sa ato san dito sa Kapilinya di Fatima o karong pizza 13 karong unsa maron 11 12 karong Biyernes o Sabado Huwebes man taron karong Sabado pizza 13 dako na sa kina dito nga misa kay kadam na alas 5 ang misa dito, alas 4 magrosaryo. Daghan kay nang tao sukad pa na atong 2021 ni daghan na ginagmayo kay niagian man nagpandemic. Karon daghan na kayong tao dito pero naapay bayronon mo nang nihangyo sa dinhi padayon ang ato ditong community. Ang ato sanghalin sa special slot nato nga Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD niabot na sad og 3,974 3,339 dinhi sa atong parokya, 635 ang nahalin dito diretso sa Kapilinya. Naapay 2,026 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Ang mahal nga Birhen Maria nagtuktok
sa inyong kasing-kasing, sa atong kasing-kasing, kitang nakadungog aning ako rong gisangyaw. Kung sa mayang gituktok, palit og slat, 11 usa. Pahinungod nato sa pagpasalamat nga ang mahal nga Birhen nagsigig pabaha sa grasya nganhi natong tanan pinaagi sa iyang apparition didto sa Fatima. So Our Lady of Fatima is one of the great devotions nato ngadto sa mahal nga Birhen Maria. Karong Pitsa 13, ikatulorong pagpakita sa mahal nga Birhen dito sa Fatima ni atong 19 1917 dito sa Fatima. Ug naa kay 1,000 pesos karon niya di ra ka mo palit basin og masilotan ka. Nya unsa may unang silot sa Sodoma o sa Gomora, kayo ang gipauwan. Unsa man ang kayo, sakit o nindot? Kung mo na mo dapat sa imong panit, sakit o nindot? Gusto mong mapaso? Gusto mong sakitan? Unsa may gusto niyo, masakitan o malipay? Palit og slat. Kalipay ang imong madawat. Ayaw palit, kasakit. Nga naman, magsige naman kag monitor sa imong kwarta. Siging monitor sa kwarta. Nya usahay makuwang, usahay naaman tinuod, pero dako pasad kay kag paginahanglan. Kuwang ang imong kasing-kasing sa gitawag og katagbawan. Masakitan ka, hangtod mangaway na ka, wa nay kalinaw, wa nay kagubo, wa nay kahusay ang imong kinabuhi. Tungod na sa imong pagmahal sa kwarta. Pero kung imong ihatag ngadto sa Ginoo ang maong kwarta sama sa gibuhat ni San Benito ni sa mga apostoles nagitugyan ngadto sa Ginoo ang tanan, congratulations, pirmi kang malinawon, pirmi kang malipayon, sobra-sobra pagyod ang grasya nga atong madawat. Ingon ana ang Ginoo basta mo hatag kay matud pa niya, ako'y nagpakaon ninyo, ako'y nagatiman ninyo, ako'y nag-agak ninyo. Ang nakaapan lang kay wa mo muila nako nga ako'y nagpakaon. Murag ka ng bata ba nga imong pakanon, mudagan hinoon adto magduwa spikas, gukod na sang mama, hungit na sa digana, di magtanaw ang bata, di jud kay ingon ang bata, thank you ma, ikakaon diri, daga na sad. Ingon ana ang Ginoo nga rin nato. Sige siyag pakaon nato, ikalagsik nato adto ta mag sige kuyog-kuyog sa yawa. Pinaagis atong pagpakasala, pinaagis atong sige patuyang aning mga kalibutanon nga mga kahilayan. Muna sa ato diring tubag sa Salmo niingon ta, pakitaa kami sa imong naong Ginoo ug maluwas kami. Unsa may naong sa Ginoo dinis kalibutan naa sa mga nanginahanglan. Ang ato sa drong simbahan dinhi sa atong parokya ug dito sa kapilinya na ay panginahanglan. Unsa man, mutabang mo o dili? Tigilingi ay mong tupad. Ingna ug di ta mutabang masunog tas kayo. Ingna ug di ta mutabang masunog tas kayo. May pamutabang kay mulambo pa ang atong kinabuhi. Manindog ta katong mutabang. Mga igsoon, matag usa kanato gipili ni Kristo aron mahimong iyang instrumento sa kaluwasan para sa uban. Malaumon kitang moingon, amahan pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan padayong mutawag ug upadala og dugang pang mga misyonero aron magsangyaw sa kaluwasan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang katawhan nga naglibog ug nagkulang sa pagtahod sa ilang kaugalingon, makakat-on sa laraw sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami.
nga ang kaluoy mapakita ngadto kanila nga misalikway sa mga mensahero sa Dios ug sa kamatuoran nga dala nila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga may seryosong balatian, mudawat sa sakramento sa balaang paghilog. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa tumagiplano ug ipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuohong mihalina, maghiusa uban kang Kristo, didto sa tunahing kahimayaan sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Amahan sa among Ginoong Hesukristo, imo ming gitabangan o gihatagan sa tanan namong mga panginahanglan isip imong mga anak. Dawata kining among pagampo nga gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-o nga maluluy-on kining balaan nga mga halad nga among gigdala sa pangilin ni San Benito. Itugyan nga kaming nangita kanimo, sinunod ang iyang panigingnan, mahimo untang takos sa pagdangat sa mga gasa, sa panaghiusa o kalinaw, diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Benito Abad. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang mga pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo og busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos
Nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alag kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug biingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa mga gubat o mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Benito ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Magdumong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay uman ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maala usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, Na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp and light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and tells me what is right with all my friends. You're really different. You shape my heart to love as you have loved. That bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend.
Magampo kita. Human madawat ang pasalig sa kinabuhing tunhay, itugot Ginoo nga mag-alagad unta kami pag-ayo diha sa imong buhat ug mahigugma sa among kaigsuonan sa mainiton nga paghigugma. Sinunod ang panigingnan ni San Benito Abad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalinaw. Nga mahitabo ra ni siya kung ato gyong puy-an ang kayanos kinabuhi, nga magsigitag higugma ug mudawat kita sa mga taong naay mga panginahanglan. Salamat sa aming ila sa atong panginahanglan ug namalit natog mga slots. Padayon mo sa pagpalit sa atong slots. Ay napatay daghang bayronon nang inahanglan sa daani ang atong mga contractors sa atong SBF DAG, tag 500 pesos na apay 30,913 ka slots nga available. Naasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Na natay nadawat nga 99 ka 16 slot challenge. Anya sa ato sang special slot nga MMHD katong para sa Kapilinya di Fatima na apay 2,026 ka slots nga available tag 1,000 pesos per slot. Naasad ni siya 20 slot challenge nga tag 20,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 18 ka 20 slot challenge. Nya napunta open pasad ang atong DSAP katong investment slot nga tag 500,000 pesos. O na ay 25% interest per annum. Atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kayo. Praise the Lord. Nga ayaw mo kalimot sa pagpadalag kwarta, labi na sa kamong mga online parishioners. Siguro agyod nga official nga account numbers or contact persons o contact numbers ang inyong gigamit. Nga unsaon paghimo, ilokit usa ang kining atong channel, ang YouTube channel nga Padresiano Ubod. Nya naa na tay mga 196 ka subscribers kana usay unahag set nga makit-an animo sa social media. Nya humandayon tan-awa sa atong i-flash sa screen panahon sa offertory song o sa final song. Tan-awa diha i-flash nato ang mga official contact persons, contact numbers o account numbers. Nya kana mo isunda aron dili ka masaag ngadtos mga scammers. Ang Ginoo manaa kaninyo Sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa. Ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang luhod. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon. Atong pagsimba